maghatag og pinakakusog nga palakpak atong buhi nga Dios be. Come on, ato ipataas atong kamot then hatagan atong kusog nga palakpak atong Dios. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Manindog mo akong gi-request ang tanan, please. Before tamamina sa pulong sa Ginoo, let's just offer this time to God. Let's close our eyes. Let's pray. Father God, we thank you, Lord, sa panahon sa pribilehiyo nga gihatag kanamo karon Ginoo nga magakatapok mi. Lord, we just want nga ang imong presensya Ginoo magmanifest sa amo ang taliwala. Salamat Lord that you are here. We know and we believe, oh God, nga ania ka sa among panimbahon ganina Lord, sa mga pag-awit Lord, kanang lami kayo ang imong presensya Ginoo. I pray nga magpadayon kami pag sinati niino and just open our hearts as we listen to your word. Holy Spirit, just allow Lord, amo kang gialaw nga mo-move sa among makasing-kasing, mag-abli sa among una-kuna, magpasabot ka namo sa imong pulong Ginoo, na dili ako ang makita, dili ako madungog, kung dili ikaw o Dios ang among madunggan ang imong tingog Ginoo, magtudlo ka namo, mag-inspire ka namo, magkuan ka namo, magdasig ka namo Ginoo sa pagtuman sa imong pulong. Salamat Lord, you are the best teacher nga amo kauban ka namo karon Ginoo. Salamat Lord, among gitugyan kani nga tayong dinha kanimo, walay makadisturbo ka namo kanong nining dapita in Jesus name. Salamat Ginoo, imo lamang ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Jesus. Ang tanang anda maminaw sa pulong sa Ginoo moyon og Amen. Malingkod ta? Ako ang magdala sa pulong sa Ginoo. Okay na ba? Salamat ni Pastora sa privilege to share to you the Word of God karong buntaga. And since we are coming to the end sa atong preparation para sa ato ang sudlan karong tuiga, sa ato ang mga goals as a church, kung kaparte ka sa pamilya sa Ginoo dinhi sa Happy Church, I know nga kabalo ka nga naatay goal for this year 2020. Amen? Amen. So karong buntaga, I would like to share this ni gihatag ni nga theme ni Pastora namo kaning about about making a difference. But ang title nga ako ang danon karon is Spot the Difference. Kinsay ganahan diri magdula ng spot the difference nga dula. Siguro sa ako ang panahon, kanang wala pay mga gadget. Diba? Sa likod, kana bitang sa newspaper, kasi di man ko ganahan basa kahit newspaper, pero sa likod, naay mga drawings nga, naabatay giandam diribi. Okay, let's do something different this morning na ako'y gipa-prepare. Tulang ni ka slides. Okay, spot the difference. Kita ninyo din ha? Naba mo'y nakitaan nga lahi sa drawing? Gikan sa drawing number 1 to drawing number 2. Ha? Ang color sa sun. Isa pa. Ingna doon na imong tapadi, unsay imong nakita nga difference din ha? Or basig wala? Naagyod no? Oh. Ang windmill, isa ra ka buok, duha na diri. Unsa pa, Jod? Ang bintana, pila ka buok? Duha, dayon tulo diri sa pikas. Unsa pa, Jod? Ang manok. Ang manok pula og itom. Itom dire, pula dire. Napa ba? Ang san human naman. Ha? Ang ikog. Ang ikog sa fox, itom dire, puti dira. Napay lain nga picture be? Next slide. Find 12 differences. Naidusi ka buok din ha. Unsa man? Ang bulak. Ang usa na dahon, ang isa wala. Pikas wala. Ang sunod. Ang dahon, na dahon, walay bulak. Diri na bulak nga nag-ana. Ang fox. Na difference ang fox? Puti diri. Diri walay puti, iyahang kuan. Sa pa? Ang san? Ang ikog na ibaglis, ang walay baglis, ang pikas. Ang dahon.
Ang dahon, di na ko kabalo. Basta na idusi ka buok diferensya diha. Di ba makalingaw? Makita na to ang kalainan sa first picture o sa second picture. Ang uban na usab ang color, ang uban na ay detail nga wala diri sa pikas. Di ba? Sa una nakahinumdum ko, bata pa ko naasa kung bata pa manggihapon ko karon. Pero sa una, nami kaning favorite nga program sa TV, kinsay nakaabot aning batibot. Di ba? Mukanta dayon to si Kuya. Tingalan na to niya, nalimot na ko. Sa kadugay, yun siya. Mukanta rin siya, alin, alin, alin ang naiba, di ba? Isipin kong alin ang nakadumdum pare-pareha to gidad nako. Katong mga millennials, so naging mo kabaluan eh. Diba? Makalingaw kay makakita ta nga na ay difference. Okay. So let's go karon sa ato ang gusto nako nga i-point. Karon kani nga generation, this generation is looking for something different. Kabantay mo nga kung lahi gani kanang dili the usual murag masikat. Di ba? Kung lahi nga experience, murag nangita ang mga tao lahi na pod. Murag sumo naman. Murag samo naman sige adtog tukuran mga tunaputa dito bi katong tunatuan. No, daghan kaayo tungod sa social media karon, daghan kaayo nga mga places nga na-discover nga nindot dai diri. Makakita ninta nga ning adto siya dito, lami po di adto dito kay murag lahi na pod. Lahi na pod ang color sa balas, dili na pod itom, di na pod puti, pink na pod. Di ba? Nakakita na mo pink nga balas? Naadaw na dito sa Zamboanga. Everybody is thinking of a different thing to do. Lahi na pod buhaton, lahi na pod nga kabisihan, lahi na pod nga lugar adtuan, lahi na pod nga trabaho, dako na pod nga sweldo, di ba? Lahi na pod nga uyab, lahi na pod nga unsa kahay lahi imo ang gusto karong tuiga. Di ba? The world is constantly kanang nagapangita og something different. Kana ganing mga talent shows. Makakita gani sila nga lahi na pud nga klase sa talento. Murag muutoy na puy kuan karon sikat kaayo no si Marcelito kay lahi gyud. Mulahi gyud yang tingog. Pwede siya malaki, pwede pud siya mababayi. Muna nga amaze kay sila sa Filipino nga talent kay upas sa kakita ginato nga talento. Nga makahimo pagkanta og nindot sa voice sa babayi, makahimo pud siya pag nindot pud yang tingog sa voice sa lalaki, pero lalaki siya. Napoy uban karon nga lalaki pero nalahi na babayi. Napoy babayi siya pero nalahi na pud siya na lalaki. Welcome gihapon na sila dinhi. Everybody is welcome. Amen. No, so tan-aw na to ang kalibutan karon, everybody seems to like different things. No, murag sikat kaayo kung lahi. Yet in our constant need nga mabilong ta, in order nga ma-feel nato nga mabilong ta, we tend to blend in. Murag gusto ta ba nga lahi ka nang gusto ka nga maparihas lang dili lang kabalo mo mga igsoon, every one of us gihimo sa Ginoo nga unique. Tanaway na imong tapa di ba wag na shape kaparihas. Unique, special, laki different sa uban, lahi no? Siguro wala pa na siya nauso karon pero 'di ba lahi gyud ta. Gihimo ta sa Ginoo nga unique matag usa nato. Tan-aw nato ning word nga difference. Sa dictionary akong gitanawon sa meaning about this word difference. Ingon ang meaning dire, a point or a way in which people or things are not the same. This is the state or condition of being dissimilar, dili parihas, or unlike. Mo lagi na sa Binisaya pa dili parihas. Synonym aning difference is distinct. Distinctness, the quality of being not alike. No, parihas sa tawo. Siguro parihata na ay mata, na ay ilong, na ay baba, na ay dalunggan, na ay buhok, pero kung tan-awon ta lahi-lahi gyud ta. Amen. Bigsan pa kanang atong thumbprint, kani atong palm print for pila ka millions nga tawo dinhi sa kalibutan, kabalo ba ka nga wa gyud kay kaparihas? Inay mong tapad, lahi ka. Inay mong pikas tapad nga wa nimo gipili gani na ina nga you are distinct.
Wala kay kaparihas, wala kang katulad. Amen? Kabalo ka, kita nga mga nakaila na ba ka ni Kristo? Murag diri dapit wala kayo. Nabay nakaila ni Kristo diha? Amen. Kita nga nakailanan ni Kristo, we are not just called to make a difference. Wala lang ta gitawag nga maghimo og kalakian. We are called to be the difference. Kitang tanan gitawag ta nga mahimong kita ang kalainan ni ining atong kalibutan karon, no? Murag lain man gud ang word nga kalainan, murag lain no, lain. Gikan sa word nga lain man lami kay paminaw ng difference. Kristohano na ka, if you're a Christian, I hope nga nakuha ninimo. I hope that you get this nga dili lamang sa pangalan ikaw nahimong Kristohanon. No, ang Kristohanon dili pasabot Kristohanon kay dili ka Muslim. Ang Kristohanon, ang pangalan nga Kristohanon or Christian, di ka na siya, no? Nahimo kang Kristohanon because you are a follower of Christ. Inay mong tapad, sumusunod ka ni Kristo? Pangutana daw siya, sumusunod na ba ka ni Kristo? Ang sayang tubag. Yes? Then you are a Christian. And I hope nga nakabaluta ani that we are not, wala lang ta na Kristohanon tungod sa pangalan, ba tungod kay ning follow ta na Kristo, ug now nga ikaw isa na sa sumusunod ni Kristo, kabalo ba ka kinsa imuhang gisunod? Basig nakabalo lang ka nga, si Kristo, si Jesus, nagkaila ko niya. Pero unsa ka, did you really know Jesus? Kinsa ka si Jesus sa imong kinabuhi? Kinsa man si Jesus sa imong kinabuhi? Jesus is the only begotten Son sa ato ang amahan nga langit nun. Gipadala dinhi sa kalibutan na himong obedient sa iyang amahan. Nahimo siyang nianhi dinhi sa kalibutan na tawo gikan ni lalang sa espiritu. Gigamit si Virgin Mary sa pamilya ni Joseph. Natawo siya, diri siya sa kalibutan, nabuhi siya, Diyos siya, but nahimo pud siyang tawo. He is 100% God and 100% man. Giunsa kaha to, dili na nato natugkadon. Kay kung matugkad nato na, dili na siya Ginoo. O kita po dili na tawo. Ginoo na, kay matugkad na nato ang Ginoo. Ang ato lang is we have to believe. Tuuhan nato ang giingon sa pulong sa Ginoo. So Jesus is the Son of God, ani diri sa kalibutan, iyahang kinabuhi, iyang gihatag, nagpakamatay siya sa cross para nimo, ug para nako aron bayran ang atong mga sala aron makabaton taog, pasaylo, ug makabaton tag kinabuhi nga walay katapusan. Mao ba na si Jesus sa imong kinabuhi? And if you really know Jesus, no, I know, kabalo ko nga, some of you know that. Kabalo ko nga, some of you, kanang, yes, ning believe, ana, Jesus is our Savior. Siya ang atong Diyos, siya ang atong mangluluwa, siya atong deliverer. Now, if you really, really know Jesus, are you really, really following Him? Tinuod bagyod nga nagsunod kaniya. Ingon ang Matthew chapter 10. Matthew 10 verse 24, ingon ang pulong sa Ginoo. Students are not greater than their teacher, and slaves are not greater than their master. Ang mga estudyante, kinsay mga estudyante diri magsaba? Maayo kay nay mga estudyante. Ang mga estudyante dili mas maayo pa kaysa sa ilang magtutudlo. Kay kung estudyante ka, then if you think you are more better than your teacher, ay na nag-eskwela. Dili na ka nagkinahanglan tudluan pa kay maayo na kay ka. So, mo eskwela ta tungod kay gusto pa ta nga makabalo. Matudluan, amen? And slaves are not greater than their master. Of course, mas labaw gyud ang agalon. Mausad kita nga mga sumusunod ni Kristo. Siya ang atong master, kita ang iyang servants. So kung sunod ta niya, dili kita mas labaw niya. Unsa iyang ginabuhat, maupod atong buhaton. Amen?
So si Jesus, adiyang dili pa siya sa kalibutan, He made a difference. In the Bible, no, nagbasa man kita og Bible dira sa New Testament, sa upat ka gospel nga gisulat, no? Unsa man tong upat nga gospel be? Matthew, Mark, Luke and John. Nadia og sa kon pa synopsis, no? Na dinha makita sa upat ka gospel the life of Jesus as recorded sa iyang mga tinun-an, sa iyang gipangbuhat sa diyang diri pa siya dinhi sa kalibutan. Si Jesus sa diyang diri pa siya, He made a difference. Ikaw nga sumusunod ni Kristo, are you making a difference? Ha? Si Jesus sa diyang diri pa siya sa kalibutan, naghimo siya disipulo. Ikaw, kumusta ka ha? How are you? Sa diyang diri pa si Jesus sa kalibutan, giingnan niya, niingon siya sa iyang pulong diri sa John chapter 8 verse 12. Ingon siya, I am the light of the world. Sa Binisaya, misulti pag-usab sa Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang nagasunod kanako, dili gayud magkinabuhi diha sa kangit-ngit, kung dili mahayagan siya sa suga nga naghatag og kinabuhi. On the other verse po sa Matthew 5 verse 14, niingon po si Jesus, you are the light of the world. Giingnan niya ang mga disciples. Like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let the good deeds shine out for all to see so that everyone will praise your Father in heaven. Sa Binisaya, sama kamo sa suga. Primero ningon siya, ako ang suga. Di ba ningon si Jesus? Then pagkuman, giingnan niya iyang mga disciples sa Matthew. Giingnan niya, kamo ang mga suga. Sama usab kamo sa suga nga naghatag og kahayag sa mga tao sa kalibutan. O kini dili gayud matago sama sa syudad nga nahimutang sa ibabaw sa bungtod. Walay tawo nga magdagkot og suga ug unya takluban lang dayon og gantangan. Ibutang hinuon kini sa tungtunganan aron mahayagan ang tanang naa sa sulod sa balay. Busa mauusab kini ang inyong buhaton. Pasigaha. Ina imong tapad, pasigaha. Pasigahan ninyo ang inyong suga ngadto sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong mga binuhatan ug dayigon nila kamo. Mo ba nagingon sa pulo sa Ginoo? Dili. Dayigon nila ang inyong amahan nga ato asa langit. Wow, palakpakan na to ang Ginoo be. Lami kaayo ang iyang pulong. Tangtang na akong kuan. Lami kay ang pulong sa Ginoo. Una, ingon siya, ako ang suga. Sa dihang naa na siya follower si Jesus, sa dihang naa na ning sunod niya mga disciple, unsa iyang giingon sa iyang mga disciple, kamo ang suga. Sa ato pa, kita, si Jesus atong gi-follow, siya ang suga. Kita nga ning follow niya, kita na karon ang mga suga. Pero ang ganyan sa pulong sa Ginoo, suga pasigaa. Naday suga nga wala na nagsiga? Tanawa na imuhang tapad bi, nagsiga pa ba na ang mata? Basig nagpiyong-piyong na din ha? Kita kay diri ra ba oh? Betaw, joke lang. Naday suga nga napalong na. Munang gikamanta sa Ginoo kamo mga suga mo. Sa dihang kita ning follow ta sa tinuod nga suga. And that is Jesus. Kita pod mga gagmayng suga. Kinahanglan pasigaon. Every time that we come here, moanita dinhi, magatapok ta, no? We have this fellowship kani atong gibuhat diri, nag-fellowship ta, mga gagmayng suga. Sa dihang makalayuhan ta, musigag maayo ang atong suga. Amen? O na ay mga daghang suga nga wala na dinhi, na hinay-hinay nagkapalong ato silang dalon diri. Aron masiga na pugbalik ilang suga, mahayagan na pud sila. Amen? Amen? Nabatay mga nailan na to mga igsoon ngayon nana?
No, ato silang ipatakod sa suga nga ato ang nadawat dinha sa presensya sa Ginoo. So, no, example lang na of being a follower of Christ nga siya ang light of the world, kita pod nga nagfollow niya light of the world pod. Another, John 13 verse 34. Command ni Jesus ingon siya. So now I am giving you a new commandment. Love each other just as I have loved you. You should love each other. Your love for one another will prove to the world, verse 35, your love to one another will prove to the world that you are my disciples. Sabi ni Saya, busa karon, ihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugo. Paghigugmaay kamo, kung unsa ang akong paghigugma kaninyo, kinahanglan sama usab ni ana ang inyong paghigugma sa usag-usa. Kung maghigugmaay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Amen. Diba ingon ang pulong sa Ginoo, ingon siya, God is love. Siya ang gugma. Siya gugma. So kung maghigugmaay ta ning follow ta sa Dios nga gugma, kung ning follow ta niya, kita pod makahigugma pod ta. Amen? Inindot kayo ang verso nagingon, maibalan. Sa to verse 34. Kung maghigugmaay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Sa ato pa di ay kung dili ta maghigugmaay, kinsa man tang tinun-an. Ina daw na imong tapad, kinsa ka? Kaya ang mga tinun-an ni Kristo, naghigugmaay man, ang evidence, ang ebidensya nga tinun-an ta ni Kristo, we are disciples of Jesus Christ, we are followers of Jesus, kay naghigugmaay ta. Sa ato pa, kung wala ta nagkahigugmaay, nagbingkil-bingkil, nag-away-away, dili na mga disipulo ni Kristo. Amen? Pero dili na, wala na dinhi, amen? Kitang tanan naghigugmaay. O si Pastor Hurley pa, wala nagkahigugmaay. Lahi po na. Naghigugmaay ta. Amen? Kay kita mga followers ni Kristo, siya ang atong gisunod. Siya ang Diyos sa gugma. Amen? Jesus made a big difference. Sa diyang diri pa siya sa kalibutan tungod sa iyang paghigugma. Tungod sa iyang gugma. Example lang sa paghigugma ni Jesus sa iyang mercy, sa iyang kaluoy. Nakahidumdum mo ato sa John chapter 8. Nga nay usa ka babayi didto nga nadakpan siya on the act of adultery. Nanapaw siya, nasakpan siya nga nakasala siya. Sa balaod ni Moses, sa karaang tugon, ang usa ka babayi o lalaki kung masakpan nga nanapaw nakasala, unsay buhaton? Batuon. No, execute dayon judgment. So gidala ni atong mapanahon na naman si Jesus sa templo, naagi tong mga gidala sa mga kadagkuan nga mga pari, kaya nga mga experts, mga Sanhedrin, mga experts sa balaod ni Moses, gidala dayon nila ang katong babae nga ilang nadakpan of adultery, gidala din nila ni Jesus. Duha to ilang tumong, di ba? Ilang gitest si Jesus kung unsa ang iyahang buhaton atong babayi nga ilahang nadakpan. Gipangutana din nila sa Jesus. Jesus, di ba sa balaod? Mo ni ang buhaton sa katawo babayi nga. Ang pangutana nung ang babayi ra may nasakpan kang lalaki ato. Kusog ning dagan. Ang babayi ra nadakpan. Okay, moving forward. So sa dihang ning kwan giingnan sige pangutana si Jesus sa mga kadagkuan sa ilang buhaton. Kabalo mo si Jesus relax ra kay siya. Ang mga tao kuan na kayo sa kuan ang tan-aw nato ang senaryo sa nahitabo. Ang mga tao murag sa kuan pa baka nabitang murag mob bitaw kanang daghan bitaw kay mga tao nga murag nagdumog, nagkuan kanang naglagot, nagtanaw sa babae nga with judgment, kuan gyud kanang naay pagtanaw nga kanang hugaw gid ang babayi. Pero pag abot kay Jesus kabalo mo pagpangutana si Jesus relax kayo, sulat-sulat pa si Jesus sa loob. Wa puta kabalon sa gisulat ni Jesus dito no. Basig nagdrawing siya og katong sun. Wala gipahibalo dito sa Bible. But after that, niingon din si Jesus, giingnan niya, nindot kaayong gibuhat ni Jesus sa ani nga panahon sa babayi. Ingon siya,
Sa verse 7, ingon dito, he who is without sin among you, let him first cast a stone on her. Kinsa tung walay sala, muoy muunag labay og bato diri kaniya. Diba nindot kayo? Nga pronunciation ni Jesus, walay sayop ato. Pwede ninyo labayon, pero ang kinsay una nga mulabayan katong walay sala. Ug makita nato nga wala gyoy ning labay kay matag usa na adyoy sala. So sa verse 10, ningon si Jesus sa babayi, woman, where are those your accusers? Has no man condemned you? Siya, babayi. Wala gani ginganlan ang babayi diri sa Biblia. Pero somehow naa siya'y connection no sa mga studies sa dihang nagtan-aw, nag-research ko kinsa maning bayhana nga gi-mention dinhi sa Bible. Gi-connect ni siya that somehow she is Mary Magdalene. Katong babayi nga nagwash sa iyahang tiil ni Jesus og perfume nga mahalon kaayo. Ningon siya ang iyahang gibuhat, pagpasalamat, pagsimba ni Jesus sa gibuhat ni Jesus sa iyang kinabuhi. Gisave siya ni Jesus right the moment. Right at that moment, di ba? Amen? Kung ikaw to, gidala na ka sa hukmanan, no? Hukmanan naman gito, dito naman gidapita. Wala na og sa kuan pa, wala na mo kuan pa mo witness nga, wala, diretso na ka hukman. Pero si Jesus ning express iyang word, giluwas kaniya ning adlaw ingon sa verse 11 gingnan ni gikan sa verse 10 pangingnan ni Jesus ang babayi, asa naman to imong accusers, naman tong ming condemn nimo. Then ingon si Jesus sa verse 11, ingon ang bayi sa verse 11, no man Lord, wala na Lord, nang hawa na sila, wala gyud nang labay nako. Ingon ang babayi. Then ingon si Jesus said, neither do I condemn you. Go and sin no more. Siguro katong adlaw, those were the sweetest words nga dadawat sa moong babayi sa iyahang kinabuhi. Nung dayon siya, Master, ngayon ang babayi, aning nga verse siya, Master, niila ang maong babayi nga, giluwas siya ni Jesus atong adlaw. Amen? Kaning nga lesson, no? This verse gusto lang ko i-share ninyo. This lesson, it pictures, nagpicture nato nga ang kalibutan, ang crowd, ang majority. Siguro usa ta ani. Gusto mo condemn. No? Mo condemn, mo pronounce og judgment atong babayi. Sometimes kita, when we see the world, naon na to unsay nahitabo sa dali ra kay ta mo condemn, dali ra kay ta mo judge. But let us be like Jesus. Sama ni Jesus, naghimo siya difference sa kinabuhi atong maong babayi. Dili gito malimtan sa maong babayi, ning pronounce siya og mercy. No, ning sulti siya og kaluoy og gugma sa maong babayi atong adlaw. So, kung tan-aw na to karon kinsa man ang majority, kinsa man ang mas daghan? Ang kalibutan, di ba? Amen. Tan-aw na imong palibot, daghan ba ta? Naglibog sila. Dili kaayo daghan naman ta, pero dili pagid kaayo ta daghan. Kung i-compare nato sa gawas. Gipangutan naman to si Pastora ni Bishop Hurley, pila naman ang population dinhi sa Pagadian, Pastora? Kisay nakabalo pila ang population dinhi? It could be 200,000 and above. I think 200 to 300,000 ang population nato dinhi sa Pagadian City. Kung tan-awon na atong population diri sulod sa iglesia, compared sa population sa tibuok Pagadian lang sa ay lang ng pagkilibutan, no? Ay lang ng Pilipinas kay mas daghan dili lang ta sa Pagadian. Kung tan-awon nato, we are not the majority. Tama? Gamay ra ta i-compare sa atong population dinhi sa atong syudad nga gipuy-an. So ang majority, ang daghan, ang mga tao sa kalibutan. Ang tao sa Pagadian. Tama? Hello? Nabay tao dire? Correct. Ang sistema sa kalibutan, giun sa pagpamalakad, ang sistema diri sa kalibutan, di ba mas prominent, mas dako og influence sa mga tao dinhi. But ikaw, tanaway mong kaugalingon, dili tuod ka majority, at we are called to be different.
gitawag ta nga maglahi. Gitawag ta nga laki ta sa majority, laki ta sa mga gibuhat dinhi sa kalibutan. For example, kani kuan man gid kaayo no kanang balita man gid kaayo kaning nCoV karon nga balita nga we are affected bisan pa sa mga no kami gani kanang apil pud mi naapektaran pud mi no because si Abi nag-eskwela sa Dumaguete na siya karon gipauli sila sa ilahang klase suspended. Di-suspend naman last week, 3 days, di-continue ang suspension sa ilang klase for a whole week. Tungod kay naa sila dito'y nag-positive sa maunga virus. Ikaw kung nakadungog ba ka ani? Karon unsa man ang imong first reaction? Pagkadungog nimo nga, uy, kuyawa aning virus ano? Dito nagsugod sa China, daghan na kayong natakdan, daghan kayong nangamatay, kay bag-o kayo ni nga virus. Ang mga scientists, ang mga medical nga mga tawo, wala pa sa kabaluon sa itambal ani. Muna nga tungod kay wala pa nakabalo nga itambal ang mga tawo nga naapektaran. Mostly dili pa nila matukoy kung nangamatay ba gyud to sila because of the virus or tungod kay nagrabihan lang sila, especially ang mga cases nga nangamatay is mga elderly o mga bata pa. Mahibal-an natong daghan na kay nangamatay sa China and it's affecting globally. Kay nganuman, dali raman kay matakod. Kabalo ba ka, FYI? No, nagtanaw man ko, nag-research pud ko gamay about ani and COVID. Makatakod siya sa kung muatching ug muubo. Kay inig-atching ni mo gubo na amang goy mga droplets. Di ba? Kabantay ka kung muana bitaw drop sa saliva gikan sa imong ilong. Dayon pananglitan kung makuanan ka, maduol ka sa tao nga na virus sana, affected na siya, kung muhatching na siya, muubo na siya dayon, naa ka, duol ka dayon, makuan ba ka? Sa ngalan na oy? Masabligan? Maabtan ka ng iyang gikan sa iyang ilong sa iyang baba. Maadto sa imuhang kamot o sa imong lawas din, matrapo nimo sa imong mata, sa imong ilong, sa imong baba. Maunang makatakod siya. Mauna nga to prevent ana, ingon pa ang kuan, wala gyud tambal pa. They are yet to discover ang tambal, wala pa'y vaccine. Muna nga prevention, ang atong buhaton, always hygiene, always wash your hands, always mangalkohol. Dayon kung mag-ubo, mag-hatching, cover ang mouth. Cover. Diba? Itaklubi ang imong ilong, taklubi ang imong bakba. Aron dili ka makatakod or aron kung kuan po daw ko no, isa po daw na is dili daw ka magpaduol at least 3 feet sa mga tao nga naay nag-ubo og nag-hatching kanang kay kasagara ang symptoms sa coronavirus is unsa man mo-hatching siya og muubo siya, difficulty pod of breathing. So ngano ako man ang giingon, unsa may atong first reaction makabaluta ana, uy, hala ka, mamalit na ta og mask. Di ba? Kinsay inana na. Kinsa na nangitag mask. Hala, wala ni angkon. Daghan na kay nangita og mask. Mauna ang mask diri sa pagadian sa una, tag 3 rato karon mamalit may 20 pesos na. Kaya ako mapalit manggid ko kay sa office, abog manggod ang kwarta. Kinalan ko magmask. Karon mahal na kayo ang mask, 20 pesos na ang isa. Overpricing na kayo. Kaya mga tao nagpanik na. Gusto na tanan mamalit og mask. Pero kita nga mga Kristohanon, unsa man ang atong first reaction? Be different. Unsa man? Pray. Ampo, Lord, in Jesus' name. No, kanang sa dihang mo ampo bitaw ka mga igsoon hatagan kag kalinaw sa Ginoo. Naay peace sa sulod nimo. Yes, we are not exempted. Dili man ta exempted, napa man ta dinhi sa kalibutan. Sometimes maapektaran ta. But naay laki diri sa atoa tungod kay naatay pagsalig. Ug natay kahibalo kani mga hitabo man gyud ni sa kalibutan. Kay ngano mahitabo man gyud ni? These are the times mo na ni nagpasulod na ta sa tribulation nga time.
If you are reading your Bible, naa din na, gisulti na ni Jesus. More than 2,000 years ago, giingon na ni Jesus. Muabot na ning mga malisod nga panahon. Diba? No, gi-mention ganito ni Bishop Hurley, duol na kaayo ang pagbalik ni Jesus diri sa kalibutan. Ug mahibal-an ni ang pagbalik ni Jesus nga duol na tungod kay naa siya gipangsulti nga mga signal or mga timailhan nga makita nato, mahibal-an nato, we know duol na gyud ang iyang pagbalik. Basta moabot na ang kalisod, it's just like, ingon ang Bible, it's just like a woman ba nga duol na mga anak. Sa may nakasulay dinig mga anak na. Di ba sakit? O permirong bati, mo bati ni mo sakit. Pero di pa na mao, napay masakit ana. Then magkagrabe ang sakit, hangtod sa kinalasan mo ay pinakasakit na gyud. Inig mo gawas na, then lami na din kay iutong, kay mo gawas na gyud ang bata. Ngawa gyud mo kabuloan ni mga lalaki ha. Sakit kaayo. Di ba palanggaa gyud na inyong mga asawa, hapit na ba Valentine's Day? Gaig yun na gift inyong mga asawa, bisag bulak na lang gali nga na dito sa silingan. O ako na naman ko'y gift, so okay na kayo. Kuha na save na akong bana. Bitaw? O inana ang giingon ni Jesus nga sign sa iyang pagbalik. Doon na ang pagbalik kung mahibalaan nato kung magkalisod na ang panahon. Di ba nagkalisod na ang panahon karon? Nagkalisod na ba? Oh, dili lang ang Pilipinas, naglisod tibuok kalibutan. Moabot na ni og duol na ang pagbalik ni Jesus. Mao na nga double time ta of making a difference. Maghimo ta og diferensya sa atong kinabuhi karon nga panahon. Amen? Amen. Ingon ang Romans 12:2. Hapit na ang time. Romans 12:2 sa Passion Translation. Stop imitating the ideals and opinions of the culture around you, but be inwardly transformed by the Holy Spirit through a total reformation of how you think. This will empower you to discern God's will as you live a beautiful life, satisfying and perfect in His eyes. Sabi ni Saya, ayaw ka mo pagsunod sa mga gawi sa mga tao ni ining kalibutana. Tugutin ninyo ang Dios nga magbag-o sa inyong una-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios kung unsa ang maayo, hingpit ug makapamahimuot kaniya. Amen. Ang tanan mo ingon amen. Nindot kay ang pulong sa Ginoo pagpahimangno nato. Unsa yung gingon? Ayaw pag sunod sa mga gawi aning kalibutana. Unsa naman di ang gawi aning kalibutana karon? If you would see, young people, nabay mga young people diri? Amen, naay mga young people. Unsa na may culture sa mga young people karon? Kung tan-awon nato, di ba, ang mga young people karon, busy kaayo. Unsa may kabisihan? Cellphone. Bisag dili gani mga estudyante, mga kuan, bisan gani, bisag asa ka mo adto tanan, gaduko sing cellphone. Doon sa kana diha, no? Nagtanaw ni mo, kasagara, wala na gyud. Kana inigsulod dito nako sa office, isa na magi magpaabot, no? Kay waiting magid na ang among mga clients din na magpaabot sa amoa. Kasagara, okay ra sila magpaabot, kay tuwa sila silang cellphone. Doon sa sila. Gadula. Kasagara sa makita diri, makasagara sa makita nako, puro gid gadula silang cellphone. Tama ba? Sa kanilang gidulaan diha, no? Mga online games. Di ba halos tanan? Tuatanan, gatuto. Kung wala gadula sa cellphone, tuatanan, ga Facebook. Hala, walay naningog. Hello? Ha? Di ba? And kung dili ka mo apil na somehow mo anak ka mo ragwa man ko nabilong. Imo mga classmates puro giistoryan about games. About unsa na nga level. Oh, magkakuanay sila, magkasinabot kay na sila ana. Sa muuna na ilang hisgutan. Diba? Somehow, gusto ka mo apil, wala pa ka ana, mangita kag gayo kag cellphone si mong mama. Kay gusto ka mo apil sa Facebook, kung sige ka trending dito, kay kung di ka kabalo, murag out of place ka. Tama ba?
ug ako lay na naka-feel ana. Hello, I have good news for you. It's okay nga dili ka mo apil. It's okay nga ma-out of place ka. Kung naa kay tumong sa imuhang kinabuhi to make a difference. It's okay nga lahi ka. It's okay nga imong cellphone keypad lang. Wa pa'y gasto. Diba? Unsa may culture sa kalibutan karon? Unsa pa? Into a relationship. No, sulod og mga relasyon. Inahimo nang murag normal na lang. Nga murag dili na normal kung wala kay uyab. Ha? Walay kuan dire? Murag malahi ka kay imong mga amiga, imong mga barkada, wala na naguyab-uyab na. Ang uban live-in na. Murag normal na lang, murag okay na lang. Hello? I have good news for you. It's okay nga dili ka mo parehas nila. It's okay nga wala pa kay uyab karon kay nag-eskwela pa ka. Inay mong tapad be, kung nag-eskwela pa na, kung young people pa na, okay ra kayo, walay uyab. Pero kanang humana nag-eskwela, mangita na, diri sa simbahan. Diba? Murag sa kalibutan, murag ma-feel ni mo, man ko na ang culture. Pero sa gingon sa punon sa Ginoo, ayaw pagsunod sa gawi ni ining kalibutan na. Then ma-depress din ka. Unsa na may gawi sa kalibutan karon? Kanang word nga depress. Wala lang gani paliti o kuan, cellphone, depressed na. Diba? Wala lang gani sugti sa iyang mama dito, depressed na. Nahimo unang culture sa kalibutan kanang word nga depressed, dili na to na pasudlon sa tong panimalay. Amen? In Jesus name, kay grabe kayo ang yawa nagkuha na karon mo, nag-target siya mga kinabuhi, especially our young people. It's time to wake up and let's make a difference. Mga young people, let us make a difference sa atong generation. Amen? Ang media wants us to think nga gansita, luoy ta, out of place ta. Sometimes mubuli ka nato. Muna'y gusto nga paunoon na sa'yo. That's the lie of the devil. Bakak na sayawa mga igsoon. Sa Romans 16 verse 19 sa ubos nga kanang part ni be wise of what is good and innocent about what is evil. Naman ni kanta, be excellent of what is good and be innocent of evil. Amen. Pag maalamon sa mga butang, no, pag maalamon sa mga butang nga maayo ug pagka-inosente sa mga butang nga dili maayo, evil. Mo na daghan kaayong kuan diri sa kalibutan nga musulay ra gud ko ana para makabalo pug ko. It's okay nga dili ka musulay, it's okay nga di ka makabalo. Labi pag mga butang nga dili ka bubuton sa Ginoo. Ingna, amen. Amen. Diya sa likod. Amen. Ingon si Pastor Rick Warren, no, usa sa mga pastors, no, daghan na siyang mga libro nga gisulat. Siya nagsulat sa Purpose Driven Life. Ingon siya, you can only make a difference by being different. Trohon ako pag-ingon. You can only make a difference by being different. Makahimo lang kag kausaban or kalainan kung ikaw mismo nausab or naanay kalainan. Kisay mo yung amen. Amen. Si Jesus may ani sa kalibutan na ani siya, naghimo siya og difference sa ato ang world, no? Pag anhin niya diri, nagsangyaw siya sa pulong siya nga amahan, naghimo siya mga milagro, nag-ayos siya mga balatian, nagpagawa sa mga gipangyawaan, ni ani siya din sa naghimo siya difference sa mga kinabuhi hangtod karon. Tungod sa gihimo ni Jesus, nahimo nakabaton ta og difference sa atong kinabuhi. Karon it's our time to make a difference. Kinsa may og amen. Amen. Sa diyang dini si Jesus, dili lamang siya naghimog difference, but
nagdisipulo siya aron sa dihang mo balik kabaluman siya nga mubalik siya sa iyang amahan. Paghuman sa iyang mission dinhi sa kalibutan, balik siya sa iyang amahan, but nagbilin siya og mga disciples. Ug kato iyang mga disipulo mootoy ning sunod kaniya nga naghimo og difference sa ilang kinabuhi sa ilang panahon mo nang hangtod karon naapilan pa ta. Nasangyawan ta. Di ba nakita ninyo ang og sakon pa nakita ninyo ang lipod cycle. No, but the level ba, gikan kang Jesus naghimog difference, si Jesus na nakod, nag-influence siya, kinabuhi sa iyang mga disciples, pag wala na si Jesus, iyang mga disciples, namuotoy ng lakaw, no, nagsangyaw, naghimo og mga disipulo, naghimo og mga kaiglesiyahan, ug hangtod karon naabtan ta, karon ato na pong time karon nga muhimo na pud ang mga disipulo, muhimo na pog influence aron maabot ang time kitang tanan makaila sa Ginoo maghimo og difference diri sa atong kalibutan. Palakpakan na to ang Ginoo be. Sa Jude chapter 1 verse 20 to 23 hapit ako mahuman. Last second to the last verse. Jude 1, 20 to 23. But ye, beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost, keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. And some have compassion, making a difference, and others save with fear, pulling them out of the fire, hating even the garments spotted by the flesh. Sabi ni Saya, apan, kamo mga hinigugma, pagligunay kamo sa inyong balaan nga ginatuuhan, pagampo kamo sa giniyahan sa gahom sa Espiritu Santo. Pabilin gayud kamo diha sa gugma sa Dios samtang nagahulat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan nga ihatag sa Ginoong Hesukristo tungod sa iyang kaluoy. Kaluy-in ninyo ang mga nagduha-duha. Tabangin ninyo sila aron maluwas sila gikan sa silot. Sa mga nagsakmit kamo sa usa ka butang nga hapit ng masunog. Kaluyin ninyo bisa ng mga tao nga daotan o binuhatan. Apan kaputngin ninyo ang ilang mga binuhatan. Pagbantay kamo kay bisan gani ang ilang mga bisti hugaw at ubangan sa Dios. This is kuan ba ka ng the command sa Ginoo. Ingon siya, stand firm, pabilin kamo. Ug dili lamang diha nga magpabilin ta kung dili unsay gingon kaluy-i. No, let's have mercy. Hindi ko kalimot sa wali ni Pastora last 2 Sundays ago, naingon siya nga, kinahanglan ang Ginoo, nakadawat na ba tagkaluwasan mga igsoon? Kisay naluwas na diri mo yung amen? Mura gamay ra. Kisay naluwas diri mo yung amen? Amen. Kitang tanan, pinaagi sa pagtuna, dawat ato ang kaluwasan, di ba? Sa diha nga gidawat nato si Jesus as our Lord and Savior, naluwas ta. Ingon si Pastora, kita nga naluwas, kinahanglan mo ginansya ang Ginoo sa atong kaluwasan. Isa mayog amen, ana. Di ba? Kinahanglan ang atong kaluwasan, let's put into use nga dili lang kita ang atong tan-awon nga maluwas, kundi ang mga tawo pod sa atong palibot, atong mga silingan, atong mga kauban sa trabaho, atong pamilya, maluwas pod sila. Ingon ang pulo sa Ginoo, be merciful, make a difference. Kaluy-i sila nga nagduha-duha. O paghimo o kalainan, tabangi sila, luwasa sila sa silot. Sakmita sila sa kalayo. Kabalo kita ang tanan, nakasala man. Dua ang tibuok kalibutan na fall. No, sige niyo kasala og ang silot sa sala kamatayon sa tupakitang tanan. Silang wapatan nakadawat sa kaluwasan ni Kristo padulong tag-impierno. Sunog sa impierno. Muna ngiingon ang verse diri sa Jude, ingon siya nga, sakmita sila sa kalayo. Saktan-awa imong mama, imong papa, imong mga igsuon, imong mga parente, imong amiga, nga padulong sila sa kalayo, sakmita sila. Make a difference sa ilang kinabuhi. Amen? Sakmita sila sa kalayo. Now, sa diyang makita, ang imong kalahian, imong kausaban, ang imong difference, ang next step, ana, let us influence the world. Let us make
others different. Di lang kita, no, nga naanatay different sa atong kinabuhi. Kundi mahimo pud sila nga makasinati sa kalahinan nga ato ang nasinati. Amen? Manakod ta sa kausaban nga atong nabatunan. Dili lang ang NCOV ang manakod. Ikaw pod, ingna imong tapad, ikaw pod. Manakod pod ka. Amen? What if kita maghimog difference? Bisag makatapad lang ka, tanay mong matapad, di gina makalusot, makailagi na ni Jesus. Bisag makatapad lang ka, karugwa kakaila, pangutan-aw daw na siya, na ba kay cell group? Be? Hanawa daw na imong tapad, basig smile-smile lang ka na niya, waday na siya cell group. Sige, pangutan asa daw, be, take time, gigo. Wag upan, wag gining lingi silang tapad. Kitaan kay diri, oh? Ay, nana na kay cell group. Kung wala pa, invite ta ka. Diba? Mupalit lang ka ni kagista dito sa merkado, makashare na din ka sa pulong sa Ginoo. Oh, naini amen, salamat kaayo. No, makasakay lang kay kag tricycle, manakod na dayon ka. Maka-invite na dayon ka. Diba? Inana lang, simple kaayo, making a difference. I found out mga igsoon nga, bisag asa ta, we can be a difference. Bisag asa ta, maka-influensya ta. Maka-influensya ta either sa daotan or maka-influensya ta either sa maayo. Diba? For example, maka-influensya ka nga naigibutang dito, bawal mag-ihi diri. Uy, bawal man, sulayan daw na tubig, bawal bagyod. Ihi dahin ka. Nakitaan man dito, uy, dili raman dahi bawal. Ihi po siya dito. Oh, bawal magtapon ng basura diri. Di, sulayan daw na itong di bawal ba? Uy, pwede man lagi. Napoy nakakita nga na basura dito. Pagkita niya nga mulabay po siya, ay na may basura diri na lang nako ilabay. Unsa may nga na, naka-influensya ka sa dili maayo. Di ba? Oh, kung ikaw, every Sunday mo, ani ka diri mo simba, makakita mo silingan, man na siya mo adto kada Domingo. Every Wednesday, man na siya mo adto. Ngano man na siya, mura magmalipayon, naka-influensya ka, makakunauna siya nga, mutan daw ko, uy, makatig-atuhan og Domingo. Ali, kuyog ta. Naka-influensya ka. In a simple way, gusto sa Ginoo nga ma-influensya ta sa uban sa maayo. Basig maayo ra kay ka mang-invite og party. Maayo kay ka mang-invite og laag-laag. May kay ka mang-invite og chismis. May kay ka mang-invite og inom, pero padulong sa simbahan sa Ginoo, murag maulaw ka mang-invite. Ina imong tapad, basig ikaw ang gistoryahan karon. Dili ra. Maayo kay ta mang-invite padulong sa Ginoo. Amen? Amen? So let's make a difference. Let's make others different. Amen? So mahimo ta matag-usa nato sa dihang magkahiusa ta dako tag mahimo sa gingharian sa Ginoo. Isara tuod ka, pero kutang tanan kung matag-usa nato mudala dinha ug usa dinha sa Ginoo, di ba dako tag mahimo? Lastly, in the Bible, sa Biblia, katong naghimo og Tower of Babel ang mga katawhan. Naghimo sila tower taas na kaayo, naghimo sila difference that even ang Ginoo sa langit nakabantay sa ilang gibuhat. Ngano man nagkahiusa man sila. Kita pod kung magkahiusa ta sa atong goal, sa atong buhaton dinhi sa iglesia, makakita ang mga tao labaw na ang Ginoo, makakita sa difference nga atong gibuhat. Amen? Amen. So akong giawhag ang mga matag-usa. Before mo end ning kalibutan, before wa ta kabalo unsay mahitabo sa sunod nga mga bulan, mga tuig sa atong kinabuhi. Let's make a difference, bisag gamay lang nga difference. Ug sa didang kitang tanan na mohimo ana, maghimo nagdako nga difference sa atong syudad, sa atong pamilya, sa atong mga kinabuhi. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo. Akong ihatag panahon ni Pastora. Dako gyud kayo og epekto ang tawo nga lahi. Kay numdum ko katong alot bitaw nga lahi. Akong ignorante po kayo pagkakita nako. Uy, naabot sa pagadian ang mga inalutan po sa mga laki. Naunsa na yung alot nga pahak man diri. Kaawat kay sila sa TV kay lahi.
Di po to isa akong gikuan, giduol ako, nganong napikas man na imong kilay. Grabing influensya sa television. Hasta mga nag-atang o kung sa'y lahi. Nakaawat. Unsa kadako og impact ang taong lahi. Samtang nagtindog ka, pangutan na imong kagalingon, nalahi na ba ko? Sa diyang nadawat na ko si Kristo, nalahi na ba ko? Lahi na ba akong batasan, akong kinaiyan, akong gibuhat? Kung wala pa, naapay time to be different. Mga yuta sa kinugkusog, nga unsay mga kaluyahon na to, nga usay ng uban na influensya sa totong mga anak na influensya. Masig sa wala pa ka naluwas, sukanon ka, imong anak po sukanon. Naka-influensya ka, di mao. But ang Diyos makausap na to. Tinuod ba na nga ang Diyos mo usab? Tinuod na kung imong ipausab. Pero kung dili nimo isulti sa Ginoo, usba ko Ginoo. Bisan pag ang Diyos gamhanan, wala siya ay mabuhat sa imo. Kung imo pang gipangga, napakagipangga nga bisyo, napakagipangga nga addiction, ay uban nga adik og babae, bisag kinsa babae pangulitauhan, mahimong uyab, walang tuo, naadik og babae, naadik og lalaki. Why not ask God, Lord, gusto kong mahimong lahi. Basta nag-smile ka ako man na. God can change you. Na ang Diyos, ang iyang trabaho sa Holy Spirit is usbunta kung magpausab ta. Sa dihang malahi na ta, kay naayo na atong kinabuhi, na yung mga tao musunod, buwila sa Ginoo, tungod na to. Di manindot kaayo, nag-influensya ta mga tao matug langit. Daghang kay mga tao gusto matug langit, pero di gani kanhig simbahan. Hello? Gusto ka matug langit, pero imbitarag simba. Di gani kasulod, di gumanan. Ang mga taong matug langit, importante gyud kaayo nga muila sa Ginoo samtang niapa. Balikon nako mahimo tang lahi kung nakadawat na ka ni Kristo, pangayua sa Ginoo, nagtubo pa ka diya sa Ginoo, pangayua. Kay automatic ang tao makakita sa taong lahi. Automatic na bisag di pa ka mustorya sa pulong sa Ginoo, makita na nila nalahi na lagi na siya. Asa ka na siya nakakaton sa bag-ong kinabuhi niya. The only answer is Jesus. Sa diyang maka-influensya na ka, makita nimo nagamit na ka sa Ginoo. Let's pray for, sige, ampo imong kaugalingon Lord, unsa pang may mga butang na ako bagyong gunitan sa kong kinabuhi. Ayaw na i-50-50 pa imong life sa Ginoo. 100% na. Gusto na ka sa Ginoo, Lord, sa imo nagyud ko karon. No, kaya ang Ginoo gusto gyud siya mo transform na to. From darkness to light, gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag. Gikan sa dautan ngadto sa maayo. Maunay katuyuan sa Dios nganong giluwas kaniya. Oh God, hallelujah. Sige do na kay kagayonan karon gamay nga minuto. Tanawa imong kaugalingon. Nadawat ani mo si Kristo nga Ginoo manuluwas, naluwas na ka. Pangutanay mong kagalon, lahi na ba ko? Naa na ba'y mga butang nga lahi ko? Kung naapay mauko raghapon sa una, ask God, Lord, usba ko. Change me, Lord. Change me. Change me, God. Lord, I pray, ang mga tao nga wala pa makailanin mo, nangitag mga tinuod nga mga nag-ilanin mo, nga lahi ang inabuhi sa diyang nakakaplag kanimo Ginoong Hesus. Nangita sila lahi. And Lord, kami, naanami, naanang pultahan mo nang giablip para makinabuhi na namo.
Sige, patas imong kamot and just ask God and surrender yourself. Ni ata kay matudluan ta. Ni ata aron mahimo pang mutubo tagdugang. Ni ata aron mahimo patang maduol sa kahayag nga mao ang si Kristo ang pulong niya. Whatever you ask in the name of Jesus karmundaga, i-grant na niya. Gisumahan na ka, gikapuya na ka, usay bisag naluwas na ka, mo ragyapon imong ginabuhat sa imong kinabuhi, sumo. Be different. Make a difference sa imong life para sa uban. And do different things sa imong life. Kumana sa Ginoo sa toa, be different. Pag imong kalayian. Oh God, hallelujah. Lord, among gipresent among kaugalingon, wala exempted dining dapita, Ginoo. Daghan pa kang itrabaho sa among kinabuhi. Daghan pa kang gustong trabahoon, Lord, and just surrender ourselves, Lord. Whatever among gisurrender, Ginoo, nga kinasing-kasing, salamat nga naakapag pag-transform namo sa ngalan ni Jesus. Samtang nagbay ka sa mong kamot, gideklarar na kung sa mga butang ay mong gikuanon, gidesisyonan, gisurrender, mahitabo na sa ngalan ni Jesus. Mahitabo na in Jesus name. Mahitabo na, believe me. Unsa imong gisurrender karon, God will do His part in Jesus name. Ako nang gideclare sa imuha, mahimo kang tinuod nga kahayag sa ngalan ni Jesus. Magdanag imong kinabuhi sa uban in Jesus name. Akong gideclare, mahimo kang lami imong